ang destinasyon mga igsoon. Ang kailangan igsoon nga natay destinasyon sa tong pagpangalagad sa Ginoo igsoon. Ngano ba nga kailangan magyud nga mobalik ta or kailangan maging nga mga lagad ta sa Ginoo, kailangan maging nga simbahon nato ang Dios sa matag karon ug unya mga igsoon. Unsa kailangan unsa may gawas pa ani nga kailangan natong buhaton igsoon. Ang kailangan igsoon nganong gibuhatan to nganong kabalik-balik ta sa pagsimba mga igsoon tungod kay gusto ta nga makabaton sa gisaad sa ni Ginoong Hesus nga kinabuhing walay katapusan mga igsoon. Amen? Amen. So diri sa Juan 3:16 ni igsoon, play ko basa. Tungod kay common ni siya nga verse igsoon. So Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuwa kaniya dili malaglag kun dili makabato ni Noe sa kinabuhing dayon. Amen. So sa daw tungod kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan mga igsoon. So ang kalibutan mga igsoon nakita nato karon grabe ka makasala ang kalibutan. Amen. Amen mga igsoon. So makita nato mga igsoon nga gani na mga Kristohanon mga igsoon nga ningbiya sa pagpangalagad sa Ginoo gibaylo ang kalibutan mga igsoon. Ngano man tungod kay nagpaabot sa pagbalik sa Dios apan ang Dios dugay nibalik ug sila nibalik sila natad nga gibuhatan. Amen. Mo na mga igsoon nga dunay mga tao tungod kay wala nila dili sila kapaabot o atat kay sila nga mga nangalagad sa Ginoo kay laki gusto sila nga maluwas mga igsoon, gusto sila nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan apan dugay kayo nga nila gipabot tungod kay gusto na lagi sila niya dugay kayo na kayo sila nga pila na makatuig nangalagad ta sa Ginoo. Nahantod karon wala pa man ang Dios nga niabot. Unsa man tinuod pagkikini nga ang Dios mobalik so mo nga gilinglan sila sa yawa mga igsoon. So gusto ang yawa mangud kay mabasa nato sa Biblia nga ang yawa ng gulo og nangitag tukbunon mga igsoon. So karon mga igsoon kung kulang kag patuo pagsalig sa Dios kung tintalon ka sa yawa mga igsoon mo na hinungdan nga ikaw ang kanang pulong nga imong nakuptan karon o kanang ang kaluwasan nga imong nakuptan karon mga igsoon kaya nang wagtangon pinagi sa usa lang ka bilog mga igsoon. Kung malimbungan ka sa yawa igsoon tungod kay kung kulang ka sa pagtuo mga igsoon. So mo na nga kailangan nga matag karon og unya dahil ko nato ang Dios timuhawon nato ang atong kadasig mga igsoon aron dili makawat sa Dios ay aron di makawat sa kaway ang atuang na kuptan karon mga igsoon. So ang imong nabatunan karon igsoon kupti igsoon ug ayo buhiin mga igsoon. Amen. Amen. So ingon siya nga kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niya nagihatag niya ang iyang bugtong anak. Amen. Iyang gihatag tungod kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan mga igsoon. Tungod kay gusto sa Dios nga ang kalibutan nga napuno sa sala mga igsoon. Gusto sa Dios nga usbon ang destinasyon mga igsoon tungod kay ang destinasyon sa Dios sa kalibutan sa wala pa gihatag ni Ginoong Hesus sa Dios ang yang bugtong anak ngadto sa kalaglagan mga igsoon, naglakaw sa kalaglagan ang destinasyon sa kalibutan mga igsoon. So gusto sa Dios nga usbon ang destinasyon sa kalibutan mga igsoon. So mao na nga gihatag niya ang yang bugtong anak aron nga ang tanan nga mutuo sa kaniya dili malaglag kun dili makabato ni noon o kinabuhing walay katapusan. So mo na nga gusto sa Dios nga usbon. So karon kumusta mga igsoon, nausa ba ang atong destinasyon? Amen. Nausa igsoon. So mo na nga dako kay pasalamat sa Dios gihimo niya sakripisyo ang kinabuhi ni Ginoong Hesus mga igsoon. Kisa ba'y amahan o ikaw ba mismo nga mo sakripisyo sa imong kinabuhi aron lang sa usa kanimo kay igsoon nga maluwas mga igsoon? Wala igsoon. So kasagaran mo sa mga tao kasagaran gyud sa tao igsoon is unahon niya ang kaugaling usa ang uban. Mo na ginamay igsoon. So mo na nga si Ginoong Hesus mismo igsoon yang gihatag unta pwede man niya nga bakwiyon nga dili niya himong sakripisyo yang kinabuhi tungod kay Dios daw anak siya sa Dios. Pwede niya nga nasig daw nasig katungod nga mobalibad apan tungod sa gugma lagi nga gihatag sa Dios tungod kay gusto sa Dios nga maustap ang destinasyon sa kalibutan ug mao ni karon mga igsoon ug ato ni padayon ang nasugdan ni igsoon ug nasugdan nimo karon igsoon ug aton tiwason hangtod sa pagbalik sa Dios mga igsoon. Dili ta muundag sa pagpangalagad sa Ginoo igsoon, dili ta musunod natong
kay sunan na to mga igsoon nga di kapoy sila pagpangalagad sa Ginoo ug ang kaluwasan nga ilang napatunan karon mga igsoon ilang gibaylo dito sa kalibutan mga igsoon. So atong unahon ba nga ganong gibaylo man nila ang kaluwasan nga napatunan nga ilang nakuptan na unta nga unta adto sila sa kalibutan wala sila nangalagad sa Ginoo ang kinabuhi nila pwede pa mapintuhan asa ang pagpamilya mga igsoon. Ano naman tungod kay wala na kay respeto, wala na kay gugma, mapahitas na kay mga igsoon. Ano man tungod kay naa sa kalibutan, tungod kay maunay kinaiya sa kalibutan mga igsoon nga dili gyud pwede nga nato na nga sundon mga igsoon. Kung once nga mga lagad ka sa Ginoo, aduna kay pagpailo, aduna kay kaluoy sa imong gisid ka tawo mga igsoon, ug aduna ka pay pabuton sa inigabot sa katapusan, mao ang katapusan ulay mao ang kinabuhi ulay katapusan mga igsoon. So dako kayo nga advantage nga pag once mga lagad ka sa Ginoo, na-enjoy pa nimo ang paglalagad sa Ginoo, napa kay reward nga maabtan inigabot sa katapusan mga igsoon. Kaysa mga lagad ka, nga gibaylo nimo ang kaluwasan dito nga imong nakuptan unta karon, imong gibaylo nga inigabot sa katapusan, kalaglagan ang imong mabatunan mga igsoon. Amen. Amen. So, mo na igsoon nga kailangan nga natin destinasyon. Ang atong destinasyon igsoon is ang kinabuhi ulay katapusan, dili ang kalaglagan mga igsoon. So, diri sa ang ikaduha is kita nakasala mga igsoon. Paligog sa Roma 3:23. So, moingon ba kasi mo kagalingon igsoon nga wala kay sala? Katong sa pagadian nakauban kay nako to siya mga tulo ka semana may nag-uban sa pagadian na to. Naingon siya nga, brother mo to, ikaw ba is makasala pa ba ka karon? Sumingon ko, yes, makasala tungod kay tao ta. Makasala na tao ta nga dala ang sala. So naingon siya nga, kabalo ba ka nga si Ginoong Hesus ipakamatyan ta ni Ginoong Hesus aron pagwagtang sa mga sala, himo niya sakripisyo iya kagalingon. Ingon nga epektibo kini hangtod sa walay hangtod sa katapusan. So nalibog ko ba nga mo to nga nabasa ako sa Marcos 16:16 nga naingon siya dito nga sa sanglit gihimo ni Ginoong Hesus bato nga dili Hebreo 10:10. Nag-ingon siya dito nga himong sakripisyo ni Ginoong Hesus ang iyang kinabuhi epektibo kini hangtod sa katapusan. Nga giwagtan na ni Ginoong Hesus ang sala tungod sa dugo ni Ginoong Hesus. So naingon siya diri sa Roma 3:23. Nakasala ang tanan og nahiliyo sa himaya sa Dios. Amen. Nakasala ang tanan og nahiliyo sa himaya sa Dios. So nganong moingon man ta nga wala tay sala mga igsoon o wala ta nakapas sakit sa atong isig ka tao o watay nahimo kalabag sa kabubuton sa Dios mga igsoon nga nagingon ang Roma 3:23 nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. So mo na nga sa sinugdanan pag yun nahimo nindaghan ang tao tungod sa sala. Amen. Tungod sa sala ni Adan ug ni Eva. Ganong dili ang gibuhat sa Dios si Adan ug nakita sa Dios nga kailangan kapare siya dan sumoto nga gihimo si Iba. So pagka sukad na itong mga igsoon, gitintal si Iba ngadto sa Yawa mga igsoon sa mabitin. Nagingon gikuanan sila sa Dios nga pwede nilang kanon ang tanang prutas dito sulod sa tanaman gawa sa naghatag o kaalam. Sumoto nga gitintal si Iba sa bitin. So maingon ang bitin nga pagkanon si Iba, sumuto nga natintal si Iba kay lagi gusto po niya nga makabalo unsay maayo unsay dili, gusto niya mga batunan ang kaalam nga nabatunan sa Dios ni Igsoon. Sumuto nga ningkaon siya. Sumuto nga pagwas nga ningkaon siya dito nakasala siya tungod kining labag siya sa gisugo sa Dios sila. Sumuto nga gitagaan na si Iba ug siya dan ug nakasala silang duha. Sumuto nga nakasala sila mga igsoon
dito ang sinugdanan nga sala mga igsoon. Natao ta nga uban sa sala mga igsoon. Tungod kay nindaghan ta o nakapanganak si Adan ug si Eva, tungod kay nakasala sila. Mo na nga dili ta mo ingon sa kaugalingon mga igsoon nga wala tay sala. Kita ang tanan nakasala, klaro kayo nag-ingon ng Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nailayo sa himaya sa Dios mga igsoon. So mo na nga kailangan nga kay matag karon og unya maingon nga mao bilang hinungdan nga karon og unya mga lagad sa Ginoo o kailangan nga tanan atong mga kasalanan atong isugid diya sa Dios before ta matulog init mata before ta matulog dili ta matulog igsoon nga dili nato tapuson ang atong adlaw o dili nato tapuson ang atong mga pambuhat anang adlaw sa mga pagampo igsoon. Ayaw katulog igsoon nga dili nimo di ka makapangayog pasaylo sa Dios nga igsoon. Tun kay wata kabalo nga ang atong kinabuhi ug ahataman nga igsoon nga inimata nato ay inikabunta nga dili na bata kamata nya wa ka kapangayog pasaylo sa anang gabiyo ng igsoon. Matang karon og unya kung kailangan nimong nunaw nga ikaw makasasala ug ikaw nakasala, kailangan nimong isugid ngadto sa Dios ang imong mga kalapasan mga igsoon, imong gibuhat mga igsoon. Tungod kay ang tanan nakita sa Dios ang atong gipambuhat mga igsoon. So ikatulo is Jesus ang atong manluluwas. Roma 5:8 hangtod sa 10. So mo na ang igsoon, pag once nga ikaw nakasala, isugid nimo sa Dios ang tanan nimong kalapasan ng igsoon, ug mo-commit ka sa Dios, then pwede ba? Roma. Ipakita sa Dios kanako ang gidakon kayang pagigugma kanako kaysa makasasala pa kita. Nagpakamatay si Kristo alang kanako. Ug karon nga hinimo na kitang matarong pinagi silang dugo, labi pa gayon nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadtong mga tao, kaniadtong mga kaaway pa kita sa Dios, ipasig-uli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita napasig-uli na ngadto sa Dios, labi pa gayon nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Amen. So utong igsoon nga si Jesus ang atong manluluwas ng igsoon, na ingon siya sa 8 nga apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato mga igsoon. So mo na ingon sa una mga igsoon nga naghihigugma ta sa Dios, gipakita sa Dios kung unsa kadako ang iyang gugma mga igsoon. So mo na nga gusto sa Dios lagi nga mausap ang destinasyon sa kalibutan mga igsoon, tungod kay nakita sa Dios nga grabe na makakasala ang kalibutan. So mo na nga gihatag niya iyang buktong anak si Ginoong Hesus, gihimo niyang sakripisyo iyang kaugalingon alang kanato mga igsoon. So mo na ayok sayangi ang opportunity nga gihatag sa Dios sa inyo mga igsoon, tungod kay dakong grasya sa atong kinabuhi nga dahil usa ka nagtubos sa atong mga sala igsoon, nga instant kita mo mubayad sa atong mga sala. Si Ginoong Hesus ang nagbayad sa atong mga sala aron kini mapapas, aron kita imong matarong atubangan sa Dios mga igsoon. Amen. Amen. So mo na nga dako kay opportunity mga igsoon, ayog sayanga mga igsoon, tungod kay kasagaran mo gud sa mga tao igsoon. Pag once nga paglitan ako naghatag sa imo og pag dili mo dugay nimo or dili nimo dawaton ang opportunity atong gihatag nimo, so wala na kay madawat igsoon. Kung galing gihatag na ko sa imo apan dugay nimo gidawat, apan limitation na akong gihatag sa imo nga inidawat nimo pero ako nang gikuha, unsa man karon igsoon, napa kay nadawatan? Wala. So ayaw sayangi mga igsoon, once nga naihatag nimo ang opportunity dawatan dito mga igsoon, ayaw pagtudua, ayaw paglangay tungod kay kanay igsoon base na limitation. Amen. Mo na igsoon, so move forward mga igsoon, dili ta magpabilin kung unsa ta karon mga igsoon. Kailangan na to nga atong i-push atong kaugalingon para makadawat ta kung unsa kabubuton sa Dios. So tumanaw nato ang kakabuton sa Dios mga igsoon, tungod kay ang kana mga igsoon nakapalipay sa Dios mga igsoon. Kung nakapalipay ka nga ikaw nagpagamit sa
nalipay ang pastor gud kay nagpagamit ka sa buluhaton si Maron sa pagkaang Dios. So move forward mga igsoon. Ayaw pagpabilin sa imong kitindugan karon, gilingkuran karon mga igsoon. Amen. Amen. Hallelujah. So mo na nga nakita nato mga igsoon nga ato mga young people igsoon kauban is nag-inay ng paggamit mga igsoon. So mo na sinugdanan mga igsoon aron makita na to or mapakita na to sa uban ato papalagad sa Ginoo is natay kausaban mga igsoon. Mo na nga dako kay opportunity nga gihatag sa Dios ug dako kayong kalipay sa atong kinabuhi nga kadaghan sa kalibutan mga igsoon, milyon tao sa kalibutan ug usa ka nga gitawag sa Dios. Amen. Mo na ba nga mahunaw na to nga dili na to sayangan to kay sa kadaghan sa tao sa kalibutan ikaw usa mismo nga gitawag sa Dios. Ikaw mismo or ikaw ba mismo gisugo sa Dios pagsugid ato mga tawhana aron sila makapaton sa kaluwasan mga igsoon, or ikaw ba mismo nga dunay tao nga gisugo sa Dios aron ikaw makaduol sa diha sa pagpangalagan niya diha sa baka ni Ginoong Hesus mga igsoon. So mo na nga dako kayong ang plano sa Dios mga igsoon wala ta kabalo mga igsoon. Unsa ka katiga sa una? Karon makita nimo kung unsa ka kadasig sa pagpalagad sa Ginoo. Mo na nga sa matag karon ug niya atong inumduman ang gibuhat sa Dios ang gibuhat sa Dios dito sa cross mga igsoon. Iya gidupan ang tanan natong mga sala mga igsoon. Aron nga mahimot ang putli o balaan atubangan niya mga igsoon. Sumuna karon nga makaingon nga nay mga tao nga nagingon sa kuha nga pagwas nga makasala ta ug gisugid nato sa Dios ang atong mga kalapasan. Mapasaylo ba ta sa Dios? Ingon ko, kung kinasingkasing ang imong pagpasaylo sa Dios, mapasaylo ka. Apan kung makita sa Dios nga imong pagpasaylo, tama na tumoy si imong dila, di ka mapasaylo ng igsoon. Tungod kay ang imong kasingkasing ug imong unaw maoy makahatag nimo kaluwasan mga igsoon. Kung unsa kadako ang imong pagtuo mga igsoon, kung unsa kadako imong pagtuo, mo pud ang nangayo kag pasaylo sa Dios, tubagon na sa Dios mga igsoon. Gani kung nakay mga pag-ampo or nakay gipangayo sa Dios nga wala pa hantod karon naabot mga igsoon. Ayaw pagpagulbot tungod kay wala naabot mga igsoon. Ayaw pagpagulbot tungod kay ang Dios nakaingon ka basin nga unfair or naay problema mga igsoon. Ang dakong problema na igsoon is ikaw igsoon nga nangayo sa Dios. Tungod kay nakita sa Dios nga imong pagpangayo dili kinasingkasing mo nang wala tubaga or ang imong pagpangauna o di ba ka ang imong gipangayo dili haom sa imong kinabuhi nga makahimo kinigbalda sa pagpangalagad nimo o nang wala naabot sa imong kinabuhi tungod kay ang Dios mga igsoon dili siya gusto nga kita magkalisod-lisod ta sa atong kuan mga igsoon namo kay mga gipangayo nato mga igsoon nga mahimo ino kahasol sa itong kinabuhi or mahimo makang babag sa itong kinabuhi mga igsoon. Para itong giwali ni Pastor Dre nga nangayo siya og panalangin sa Dios. Nga nakaingon siya nga 5 na siya katuig ba to nangalagad sa Ginoo nga andot karon wa pa siya panalangin. So mo to naingon giapuhan siya sa pastor mga igsoon nga gikan nini karong adlaw panlanginan ka sa Dios. So mo to mga igsoon nga gipanalangin siya sa Dios. Walay absento siya mga igsoon nga misimba sa nangalagad sa Ginoo mga igsoon. So mo to pagkasunod po pila ka Domingo kawa nakita sa iyang gilingkuran mga igsoon mo to gibisita sa pastor. So mo to nga brother kumusta naman ka awa naman kakabalik simba. So ningon siya nga nabisi mo kay ko pastor tungod kay walay makapasilong sa kong kabaw, walay makapinukoy sa kong kanding, walay makapamasos kong baboy. Na ba? Nabisi niyo siya tungod sa gipanlanginan siya sa Ginoo nga wala pa tong panalangin dasig kay siya nga wala siya absent nga sa pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon pagsimba sa Dios. So mo to nga pagwas nga gipanlanginan siya wala na ingon siya kasimba. So mo to nga na ba mga igsoon nga ayaw imo nga mahimo kang may ubos ka nga wala na abot sa imo nang imong gipangayo tungod kay gusto sa Dios nga dili siya gusto nga mahimo na makabalda sa imong pagpangalagad mga igsoon. Mo na nga kung nakagipangayo igsoon karon nga wala na abot sa imong kinabuhi ayaw ka goal tungod kay kana
apil na sa plano sa Dios or apil na sa imong kinabuhi mga igsoon. Kung kay ang tanan mga igsoon nga plano sa Dios, wala ta kabalo kung sa plano sa Dios. Usay pa ganin ang plano sa Dios mga igsoon, masakitan pa ta usa ta malipay. Amen. Makaingon pa ta nga nganong napot mo ni sa akong kinabuhi? Nganong nakabati man ko yunani? Nganong ta nangalagad man ko sa Ginoo, na may Dios sa akong gilagan. Hugot man ko pagtuo sa Dios. Ano ba masakitan pa ka? Pero ma-amaze na lang kayo nikabot sa panahon mga igsoon, mao day ni tungod di ingunani di ay mo din plano sa Dios akong kinabuhi. Bantog day nga gihatagan ko niya ni aron ko makaingon nga naa siya mag-provide sa kuwatanan. Amen. Mo na nga igsoon diri sa ikapat mga igsoon is pagtuo kang Hesus sa Episo 2:8. So mo na igsoon ako ni mo na igsoon nga kailangan nga musalig lang kita sa Dios mga igsoon. So kailangan nga atong pagtuo dili gamay or dili nakabase sa kadaghanon sa nanimba or dili nakabase sa itong kauban or dili nakabase sa kadadlaw na itong ikauban mga igsoon. So pali mo basa sa Episo 2:8. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas ka mo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Sa naibe. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mga So mo to mga igsoon nga pagtuo kang Hesus mga igsoon ang katapusan mga igsoon. Muna kung ingon mga igsoon nga kailangan nga atong pagtuo igsoon dili nakabase sa kadaghanon sa simbahan ang nga o dili nakabase sa imong kauban o dili nakabase itong kay dasi kay imong kauban mga igsoon kun dili pagtuo igsoon nga naingon sa 8 nga kay pinaagi sa pagtuo naluwas ka mo. Mo na igsoon, pinaakis mong pagtuo igsoon, dakay mong pagtuo igsoon nga naay Dios sa imong kinabuhi. Ayaw pagduwa-duwa nga makaingon ka na kay Dios. Nakapangutan na ba kasi mo kagalingon na igsoon? Tinuod ba nga na ang Dios? Nga, makaingon ka ba nga, tinuod ba ka nga naay Dios, no? Ano ba? Nakapangutan na ka na mga igsoon? Kay pinaakis sa iyong pagtuo. Naluwas ka mo mga igsoon, nakadawat na igsoon, o kaluwasan igsoon. Sa Navy? Sa Navy, Biblia basa. Busa walay makapasigar ko niini sanglit dili man kinikuha sa inyong mga pagpaningkamot. Walay makapasigar po ni igsoon. Dili day kinibunga sa itong pagpamaningkamot ni igsoon. Kining pagtuo, nakadawat ang pagtuo igsoon, nakadawat ang kaluwasan igsoon. Kaya pagwas nga ang kaluwasan ba yung mga igsoon? Kung pinaagi pa ni sa mayong binuhatan mga igsoon, siguro ang katong bisan pagdili ka ng mga lagad sa Ginoo, igsoon ko nang ang kaluwasan sa Dios nakabase sa mayong binuhatan. Lupig siguro ta sa mga kwartahan ng igsoon, amen? Kaya mga kwartahan pwede nila mamalit sila o mga pagkaon ano ni panghatag sa mga kabos, mayong binuhatan. Amen? So mao na nga ang kita nga ning walay dili makapalit og yun mga igsoon or gansi baka or di ba ka ang katong mga pungkol mga igsoon kung ang kaluwasan nagbase sa mayong binuhatan siguro ang mga pungkol dili maluwas. Amen? Ano naman dili man sila makabuhat siguro ang ilang mabuhat ang maayo ra nga pagtagad kung nakabase ang kaluwasan sa mayong binuhatan ng igsoon ang mga halap. Salamat sa Ginoo sa gahatag nga grasya sa Dios nga ang kaluwasan pinagi sa pagtuo mga igsoon. Doon kay pagwas na kay pagtuo, ang mayong binuhatan musunod ang mga igsoon. Kung na ba kay binuhatan nga kung na ba kay pagtuo sa Dios mga igsoon, ang imong binuhatan makabuhat pa ba dili mga mayong mga igsoon? Makabuhat pa ba mga sala mga igsoon? Siguro makasala ka pero di ka makabuhat og sala. Kaya lahi ang nakasala og nagpakasala. Kaya ang nakasala, wala niya tuyuwa mga igsoon nga nakasala siya. Wala siya nagdaw nga kaniyang gibuhat sala na. Pero ang nagpakasala, kabalog ka nga sala na, pero imong gibuhat mo na yung makasala. Mo na nagpakasala mga igsoon. Mo na nga pag once nga nakay pagtuo mga igsoon, dili na ka mubuhat sa sala nga igsoon, dili na ka kabalo naman gugan nga kinisala ni dili ni mayong buhaton. Doon kay masuko ang Dios ani or mahubos ang himaya sa Dios nga nasa kuwa. Muna nga pag once nga kabalo ka nga sala mga igsoon, imo ra gyapon ginabuhat nga sala
imo gyapon gibuhat na igsoon. Kana dako insulto sa imong kinabuhi. Ngano man, nakabalo ka, nasayod ka sa kamatuoran mga igsoon. Pero gibuhat nimo ang sala. Gibuhat gyapon nimo nga sala mga igsoon. Mo na nga dako kay insulto sa imong gikaligut-gutan na sa Dios mga igsoon. Nga nakabalo ka unsay maayo unsay dili. Apan nimo gyapon gibuhat. Pero pag once nga nakasala ka, pag once nga makasala ka, huwag imong isugid sa Dios ang tanan nimong nabuhat ang adlaw igsoon, pasayloon ka sa Dios. Kana kon kinasingkasa imong pagpangayo og pasaylo sa Dios. Okay. So mo na mga igsoon nga atong tema igsoon is natay destinasyon mga igsoon, natay padulungan igsoon, padulungan sa kinabuhing ulay katapusan dili ang kalaglagan mga igsoon. Amen. Karon no sa may mong nabatunan nga destinasyon mga igsoon. Mao ang kinabuhing walay katapuan, so padayon mga igsoon. Ako'y kadasing mga igsoon nga padayon ta. Kung unsay imong nabatunan karon mga igsoon, ayaw ibaylo ang kalipay sa kalibutan mga igsoon. Tud kay ang tanan nga niya sa kalibutan igsoon is lumalabay lang. Apan ang Dios igsoon nga nagsa ang kinabuhing walay katapusan mga igsoon. Muna nga, na-enjoy pa nimo ang pagpangalagad sa Ginoo. Napakay padulungan mga igsoon nga nigabot sa panahon. Kaysa ang imong nakumtan karon nga imong gibaylo ngadto sa kahilayan mga igsoon, imong gibaylo sa kalibutan. Ini kapon sa katapusan mga igsoon, mo na Ginoo na nakita niyo sa Facebook nga enjoy now, suffer later. Mo na mga igsoon nga nag-enjoy ka karon, pero ini kapon sa katapusan mga igsoon, aduna kaya tubangon nga dakong silot mga igsoon nga kalayo mga igsoon. Siguro na nakanungog ko sa uban ta nga. Ingon nga magadadaan ta kalayo, padul ta kalayo tungod kay aron ini kapon sa katapusan nga kung may impirno ta, dili na ta baguhan. Nawa? Dili na ta baguhan nga. Naanan na ta kalayo, sumuna nga magbulat ang tama ng ginit, magpadol ta. Gani mapaso lang kayo kami, kung agay sakita kayo. Unsa pa ka nga, ang kainit din sa kalibutan mga igsoon, ang kanang kalayo ang kainit kayo muna na tagamtaman karon. Pito ka pilo ng mga igsoon, ang kainit. Sumuna, maanad ka? Huwag ka naanad rin yan. Init na sa adlaw. Nireklamo na ka, mahingon na dayo ka nga. Grabe nita, huwag may pilok-pilok. Grabe nga kainit. Sakit kay sa panit. Sumuna nga. Nga, magpagulbol, pagkita nga. Grabe kainit. Pasalamat din ka. Nga natay init nga. Kalibutan, init nga. Nga sitwasyon mga igsoon. Ang uban gani, magkurog sila sa kainit. Pagsapaw-sapaw pa ang ilahang bisti tungod sa katuglaw. So muna mga igsoon nga, pasalamati igsoon. Lagi na pirmi na kayo ulan na unsa naman yun na. Pirmi na mag-ulan. Kung wala kayo ulan, magpagulmol kay pirmi init. Unsa na lang mga tanong? Wala ba nga mga tao bitaw nga mga bugul-bulan. Pero pasalamati ang tanan mga igsoon. Tungod kay ang kana, pasalamatan sa Dios tungod kinana sa tuwa mga igsoon. Ang tanan pasalamatan ato nga natay ulan nga gihatag sa Dios tungod kay usa na kapanalangin mga igsoon. So mao na nga dili na to kalimtan mga igsoon ang destinasyon nga atong padulungan ni igsoon. Nga atong nasugdan karon ug atong ipadayon na mga igsoon tungod kay walay tao nga makaluwas o walay tao pwede nga madala ka sa tao sa imong kauban ngadto sa pagpangalagad sa Ginoo pero dili ka madala niya ngadto sa kaluwasan nga maluwas siya or maluwas ba siya mapil po siya sa mapil ka sa iyang kalawasan kundi sa tiyay ta kaluwasan ni Dios ug sa tiyay ta pahimuot sa Dios ug sa tiyay ta pangatubang sa Dios mga igsoon. Amen. So muna ako kadasig mga igsoon. So dire na ko tama ni igsoon ug basin na ikadugang si pastor ako ni hatag ni pastor ang higayon. Salamat, Pastor. Dadalayon kay natong nga Dios. Igsoon gisultian ko sa Ginoo nga himuon si Gerald nga pastor. Mong alagad sa Ginoo. So kanunay na nga gisulti sa Ginoo nako nga gamiton nako ang imong anak ingon nga alaga. Kung mawala ka sa kalibutan, kung kuhaon ka nako, dunay mubarog sa imong pamilya. So diha sa akong pamilya igsoon, gampo ko sa Ginoo nga himuon nga mga alagad sa Ginoo, pastor o pastora. Tungod kay ang among kaliwat igsoon,
mga akong mga igagaw, halos-halos sila mga pastor. Muna nga ako nagampo sa Ginoo nga sa akong mga anak mahimo yung mga alagad sa Ginoo. So kanunay na akong gidasik si Geraldine Kojek pagtuon kanunay kay aron nga magamit kas bulhaton sa Ginoo. Nakita ko na ako gabi dire samtang prayer meeting may siya mo'y nag-gitar noon, di pagid kaayo ka apas pero maay na lang ka na dunay gitar nga magtingog sa una isang degra. So salamat si Ginoo igsoon, tinuod na nakadungog ko. Ningon sila nga sabi na mga kasal. So kini na mga kasal maglungag man gina. So dako magiging ang daob sa kalayo ana panahon nga naay mga akumbira. So ngayon na itong mga dili magtotoo, paduol tas kalayo ni may na lang maanad ta o mag-impirno ta. So tinuod yun, kaya nganong mag-umampun anang kalayo, bulot-bulot anang aso, mag-anad-anad yung tinora. So salamat sa Ginoo sa ibuhat sa Ginoo sa kong anak. Salamat kay Kus Ginoo kay tunay tayo nga nagsakit ko. Nakita po na ako nga si Gerald mo bati po ni Kaluya. Ang butog na unsa po itong hitabuang nakita na ako yun na asyas kapugnaon. Muna ako siyang gitabangan iko ayaw padaog padayon kay gitawag ka sa Ginoo. Gitawag ka, gipili, gitagaan pag ikagasa sa Ginoo. So mo na tima nato unya sa tuang overnight prayer. Gitawag, gipili, o gitaga-agasa. So, kitang tanan igsoon, gamiton tas Ginoo sa diha nga kinasingkasing ka nga mga yun. So, salamat sa kinabuhi ni Joan. Kauban nato sa karon. Salamat po kayo sa mga